Alamat kay tay ha. Si Kuan tay lantoy pagkakagawad sa tong lungsod. Oh, ay kay ti ha. Di. Nya. Saman kagawad. Wa tay pabugnaw dia. Aw, pabugnaw. Basta alang sa katawhan. Walay lisod nga agianan para sa kuha. Kay alang sa katawhan, alang sa kalambuan, akong suoton. Bisag kalisod-lisod. Ang dalan. Wow! Huh? Ang agit ang brief yun, nangalaksi na yun akong brief. Ay. May utog ka, may kautuhon mo nung? Oy, sir, may udto sir. May udto sir. Ang laba ko sir. Ay, naghalabunan balay niya. Dili makatiman ba ako ra gyud tiglaba diri. Say ato sir. Kanang naadyo ko karunong kay aron gyud nga pagpatabang ko nung alang sa karong umaabot nga eleksyon nung nidagan ko pagkakonsihal sa atong lungsod. Kay gusto kong matabangan ang atong mga katauhan nga pobre o kabos. Gusto ko makabot nila ang ilang gustong maabot sa kinabuhi. O daghang kong programa dong nga akong buhaton aron lang mulambo ang atong lungsod. Og sama kanimo nga usa ka kabos. Ako po usa ka kabos. Gusto ko nga mas mulambo pa atong panginabuhi. Og ikaw nung sama nimo nga susluoy taong kaya imong gilabhan diya nga buslot na gitaw na imong brief. Way problema dong, palitan ti ka og kuan, makinang pagpatahi. Ipatahi ko na imong brief. Kay para ron taon na nga mapilot ang taon ng gisi anak Ginoo. O karong umaabot nga eleksyon nung andam gyud ko nga mo serbisyo sa atong katawhan og palaron ko nga modaog. Alang sa atong kalambuan diri sa atong lungsod. Og ayaw kalimot nung karong umaabot nga eleksyon. Lantoy anlang mo serbisyo kanunay sa katawhan og sa kalambuan atong makabot ang tanan. Lantoy pilia pagkakonsihal. Nay ato nung usa kay pangalan nimo? Kung pangalan day sir si kuan Amado Ilado. Amado Ilado kung pangalan sir. Amado Ilado? Imong gay na unsa na pastilanong pitira man lagi natong duula di ay parintira man da ita. Kaya akong lula nga kung apelyido sa akong lula Ilado. Ang apelyido sa akong lula Ilado nung pastilan parintira man gid ita. Karon magita nag-ila-ila, wa ko mudagan o pagkakonsyal, di kita magkaila-ila nga parintira man ita. Mo ba karon pigyo ko banlo sir. Sigim ko adto dito sa inyong kuan, doon sa inyong balay ba sa una siguro agi dito lungsod. Di mo ka managad sa una ka oy, naunsa man agaw man dito day atay. Di ka managad sa kuha ba. Pero karon na kaila naman ta. Way problema na sa kuha. Okay ra sa kuha na. Pastilan na lagi. Daghang apelyidohan diri, daghan. Basta daghan ko parintira dito diri. Salamat kayo gaw ha. Gaw na akong tawag nimo karon kay duor balita kayo. Kanang ayo kalimot gaw sa karong umaabot nga eleksyon. Sunod bulan gaw. Ay kalimot, ay ito kalimti taon na imong iagaw. Kabos kayo nga mo serbisyo alang sa atong katawhan. Gaw. Usay mga yango-ngo, ako ginatumanon. Basta makaya lang. Maabot sa ako Dili gyud ko mo balibaran. Basta ako'y duulan. Dali ako pangitaon. Og mo serbisyo alang kaninyo sa atong katawhan. Dili na ko magdugay. Gaw ha, gaw.
Di kay ko magdugay gaw kay maabot ko sa unahan. Kanang basta ay kalimot karon ko na mabot kay eleksyon. Gaw ay kalimot aton ko gaw salamat. Salamat kay nailay taga. Ato gaw salamat kay ko matok sa unahan. Gaw salamat. Ay, go! Go! Uy gaw. Ay biya kalimot atong kan ha, imong gisaad ko ba nga kuan makina. Ay wala problema. Kito imo makina nga akong ang gisaad ako. Ihatag to nimo gaw. Ugma na yun na ato. Mabot nimo. Sige gaw. Sige gaw, hindi ko magdugay ha. Ug daghang ay salamat ha. Naot nga makuha nako ninyo ang inyong taas nga suporta alang sa ako ah. Daghang ay salamat gaw. Ay salamat gaw. Sure na ni kay ako man ning igagaw dai. Diri na puyo. Sure na kay ni. Daw na ko ni. Sure na. Ato na ko. Bayong kuan. Tay, bayong unto tay. Oo. Kanang kuan day ko tay kanang mudagan day ko pagkakagawad sa lungsod. Lungsod na to ba? Pwede mo sakay tay, pwede mo Oo, sakay. saka. Saka Saka, kagawad. Salamat kay tay. Si kuan tay lantoy pagkakagawad sa tong lungsod. Oo. Ay kay ha. Di. Nya. Saman kagawad. Wa tay pabugnaw diha. Pabugnaw. Oo. Di kay ko magdugay tay kay maato ko sa unahan daghang pagkukuan kanang daghang pagkuan balay. Ah. Salamat.